Maayong hapon mo kini ato ang latest nga weather update para karong adlaw. Hanging amihan may nagapekto karon sa kinatibuk-ang arkipelago sa Pilipinas ug subay niini sa nahibiling bahin sa Visayas, apil na ang probinsya sa Sugbo nakasinati ta og kasarangan nga panahon ug magpadayon kini inubanan sa mga panagsang pagpanag-om sa kalangitan ug dunay mga patak-patak apan hinay gihapon ang mga pag-ulan epekto sa hanging amihan. Apan atong nakita nga sa weekends or sa Sabado ug Domingo, kining atong amihan mo balik ni siya og saka dito sa Luzon area, unya mo balik ang init nga hangin nga easterly diri sa Visayas ug sa Mindanao area. So kung nakasinati tag mas bugnaw nga temperatura sa niaging mga adlaw, atong gipaabot nga mas mubalik og saka atong temperatura mabot na around 31 degrees Celsius ilabi na sa hapon ug ang heat index ini posible gihapon moabot sa around 38 degrees Celsius. Tungod sa kusog pa nga ang hanging amihan karong adlaw, kasarangan ngadto sa kusog ang paghuro sa hangin gikan sa northeast mo'y nagapasulabi sa tibuok arkipelago ug ang kadagatan nato kasarangan ngadto na sa pagkabaluron. Din peligro karon ang kadagatan sa Eastern Visayas area, particularly ang kadagatan sa Northern Samar ug Eastern Samar. Doon natin gi-issue nga gale warning. Ang pagbalod posibleng maabot sa 3.5 metros ang gitason. Ug dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST ug para sa Balitang Bisdak, Romeo Aguirre, may hapon.